Morning guys, magluto kog pinadagan nga humba. Pork guys. Tangan na to toyo guys. Kayon. Muna siya pinadagan nga humba. Tabunan guys. Pwede na siya. Butangan nato laurel o paminta nga black beans. Hapit na siya guys. Luto na siya guys. Ping ping ping. Humba nga pinadagan. Ano siya? Ano siya guys? Luto na siya. Thank you for watching.